Dito sa probinsya, sa panahon sa eleksyon, nangampanya ang usa ka mayor og midiskurso at tubangan sa daghan kaayong mga tao sa plaza. Mayor, kung ako'y inyong butuhan og padag-on, kaning COVID ato ning ikiha. Kay naghatag kinig dakong problema sa atong panginabuhi kung ako'y mudaog. Unya pagkataod-taod mihonghong ang asistant sa mayor. Mayor, ang mga tao, mayor, nag-anaman sila kagamay. Nanglakaw na sila. Murag dili siguro sila ganahan mayor sa maminaw bahin anang COVID. Sagdi lang kay akong tanaw naa pa may nagpabilin. Napay nagpabilin mayor pero nagduka-duka naman na siya. Tawga ko no siya kung kinsay iyang ngalan kay ato na siyang gantihan kay nagpabilin gud siya taliwa sa akong diskurso. Noy. Pariyon kang mayor. Kay nagpasalamat siya ba nga wa jud ka mulakaw. Taliwala sa iyahang pagdiskurso. Ang mga tao noy nang lakaw naman. Nya ikaw, salamat kay mi kay wa jud ka mulakaw ba. Dili jud ko mulakaw dong kay unsaon man ako paglakaw nga ako may tag-iya ni anang inyong gigamit nga Petromac.